Yuhu! So, nayo sa ka-TL na ako sa una no, nga sa diyang nagtrabaho pa ako sa call center. Ni comment sa usa sa mga lifestyle goal na ako nga post sa Facebook. Sana all. So siguro i-share lang na akong anong consistent ko no. First, it starts with inspiration. So, doon ako close friend ganyan since high school. Tulungan may anak ka book. Siguro kita niya post og stories about exercise, nag-gym siya. So, naka-gym na ako sa una. Itong mga pag-graduate na ako college. Kay lami kay pasingot ba. So, muna I know how it feels kung panington jud ka nasa gym. So, kay proper instructor. So, mo to naka-inspire na ako. But then, naka-chat me. Nga maglisod ko find time para sa akong pa-exercise kay na ako'y bata nga karon 1 year old na siya nga every time nga mag-exercise ko magpakugos basta makita siya like for example nag-zumba ko or naglifting ko mo apil sa jaba nga magpakugos so mo na ang lisod kayo para sa mga daytime na kung mag-exercise ko and then usasad sa mga panghitabo sad nga nakadungog ko nga kuan kanimong atay ko no is more siya martyr ni siya sa lawas kay nakoy since 2019 manggurto nakoy fatty liver ba nitambok kong atay so kinahanglan siya hilisod but mo na lagi kinahanglan tag income mo tong muragwa kay nako na focusan ang akong fatty liver so mo na balik ta it starts with kuan inspiration so na inspire ko sa akong amigo nga upa and then so nag-start ko nagitry na ako kadlawon it works so nigana sa kuha so nindot ang kuan kay way disturbo mo kuan ako ang kadlawon and then para sad ma-maintain ni nako ang kada kadlawon nangita og motivation so ang motivation nako karon is that mo ni siya ang pag-post nako sa Facebook og lifestyle goal og sa YouTube so ako siyang gihimo nga accountability. So accountable ko nga kung mahimo everyday jud ko mag-post og lifestyle goal. Kay mo na dosil be attendance na ako sa akong kagalingon, prohiba na ako sa akong kagalingon nga nag-exercise ko anang adlaw. So accountable ko, gihimo na ako akong self nga accountable. So gihimo na akong kung kuan pa diary nga dapat gyud everyday ko maka-post og lifestyle goal or exercise or at least in the middle of pag-exercise, mo share ko mga insights, mo share ko mga motivation or any stories nga ma-share nako. But at least after or while nag-exercise pa ko, ana. So kontento na ko ana sa nana ko'y accountability report ana. And then para ma-maintain nako nga kayo say manggod kaning motivation if malaya na muhunong sad ka di na kaganahan sad mo balik og exercise ana ba pero para nako ako na sad gidisiplina ako galingon so discipline para madisiplina na akong kagalingon akong na of course nagyo mga days no nga kanang tamaran ta mo bangon og kadlawon kay labi na 101 tugnaw tamad kayo wani yun sa atong kagustuhan ba lami kay iligid-ligid lami kayo tambay lang kay uwan para gahapon nag-uwan so padung nun tami ato exercise diri but ni bunda kang uwan so balik mi balay kuyog na ako unta si Arnold ug si Francis pero balik mi balay so tuog sila ako lifting lang ko so unsa man nganong discipline man tungod kay para madisiplina na akong kagalingon ma-maintain na ako exercise ang akong gibuhat is ang akong alarm clock as 4:30 so na mga days nga di jud ko ganan mag-exercise kay tugnaw ang panahon ko ang kustog pero kung makaya ra ako jud na gihimo jud nga mumata jud ko as 4:30 mag-jogging man or dili kay at least pasalamat ko naa na siya sa akong body clock nga makamata na jud ko as 4:30 ting exercise na jud nako so kung dili ko maka-jogging at least lifting ko gamay bisag kung tamaran man gani ko at least lang maka-lifting ko gamay makapaugnat lang sa kusog or stretching lang ana na so mo na akong mo na nakapa nag-work na ako ron mo na ni naangayan ako ron so nag-start siya inspiration and then motivation and then discipline
So ana na. Yuhu! Anyway, thank you. Sa date na time check dahil kay alas karon kay January 5, 2026. Yang oras karon kay alas 5:40 city na. So kinahanglan na pauli kay maghikay pa ta na klase akong bata. So let's go. Thank you kayo self for mana lifestyle goal sad, another day, another win. So thank you so much. Yuhu! Tiaw mo na.